Ikitan ako magulang nga buhi na. Kahilak ko guys. Hey guys, welcome back to my channel, Mama Jinjin ng Bukidnon. Nami karon sa gawas. Hoy! Sama mo apil-apil. Nami sa gawas kaya mo itanom ning gidala ni Ido na tong niya gahapon. Buwak. Mo itanom sa kilid kay. Siya yung lubot oh. Ano lang mabuhi. Kay ngano. Hindot daw ni. Pwede po siya magmahal nga. Apil-apil maning kagwangan. Apil-apil ba? Dasi kityot. Part, tabang kagtanong. Ano man? Di ka ganahan? Yan na ka, tabang kagtanong. Ano ba? Naman. Ikaw ba? Bunalan ta karon. Kapil dasi tanong. Pabunal. Bunalan ng ituya na kay Tabang na. badlungon mo kasi Okay, na. bangag. Bangagi. Ite, pakaw ng ite. Ano ka gali? Ikaw. Kiss-kiss ra ba? Hugaw kayo. Na, magsugod ito tarong. Ang garbage, mga pumasay! Gawin na pumasay! Mega Mongol! Eh, Mega Mongol! Grabe guys. Cute niya. Ikaw magdahon. Ano gusto ka magdahon? Cute. Cute. Na guys, wala og carrots guys. Carrots pa niya. Kaunan ko ni ba? Hindi man mo carrots. Carrots. Carrots.
Balde guys, kay basura. Labay. Lah, tamak-tamak ka naman yung kuan. Hindi ka ng manay. Naipo na sa kuan. Buwi ba ka na? Kita ko kuhol guys. Da, kuhol. Snail ba? Buhi pa. Ano yung mga unog, mga kuwan? Mga bulak, mga tanong ba? Upaw yung bulak, mga kuhol. Pwede pa na ikaunon, pang uso. Kaunin ko ba? Kung sa yung kaunon, ikaw. Yung parehabay sa formas carrots. Doon naman mana. Na. Karos na be. Carrots, unod sa snake plants. Iyang kuan bag, iyang ugat. Yang ugat. Dagay ugat na. Lang ikaw mo mga karos. Basta, para mo kuan. Ato yung isa ko, para mo puno. Agoy. Limpyo na. Naku na. Magloko og wati guys. Pag makita ko wati, mahadlok ko. Okay. Alawan ka ng wati eh. Dale. But Huwag kang mangamba. Ika. Mal guys, magkubasok. Nagtanaw ko sa mga message sa akong mga manghod ba. Tapos, nakita na ako akong magulang nga dungbuhi na. Kahilak din ko guys. Kahilak ko sa maguwang magtanaw sa picture. Maluoy ko. Masigil sa una nga. Ito yung lisura. Huwag yun nabatian niya ang kayahay. Sa unang buhi pa. Grabe yung kalisod. May sakong trabaho. Luoy kasi ako magulang. Siguro
siguro kung buhay pa guro siya. Nga karon na itabuan na siya. Siguro din ako sa pasagdaan. Mas nga sakita pag ang imong sa kinabuhi mo wa. Ang gikumot yung kasing-kasing. Nagkulang ka. Nagkulang kung siguro pagtabang, paglambing, pagmahal. Sa kamo nga, buhay pa inyong magulang. Mahala ninyo. Para di na magmahal. Pinagmahal ko. Nawala na ako kayo siya na nahag, nagapos. Namahala ninyo inyong mga magulang na buhay pa. Pa-feel ninyo inyong love. Mientras buhay pa. Walang ko kapugong sa akong gibate, guys. Pila na katuig guro ni labay, dili gyud mawa sa akong una-una. Masakitan gyapon ko. Muna nga kumawad-an dita, mahal sa kinabuhi. Dili gina mawala. Bisan pag maabot pa na og pila katuig. Pag mahal imong tao. Busa ka mo, mahalan ninyo inyong mga isuon. Kung na may problema, inyong istoryaan. Kay maabot ang panahon, wata kay baw. Mawa di ang mga tao di ay itong kinabuhi, wata kay balo. Ubri man ug lisod, kayahay man kahimtang. Pinaka the best gid sa kinabuhi sa tao nga na imong mga igsuon kumpleto mo. Kung mawa na, kulang na. Tapos magmahay ka kay nagkulang de kato niya. Basta thankful mo nga naapa sila sa inyong kiliran. Nga ayaw gid mo pag-undang nga magtinabangay, magsinabtanay, magunangay, magtambayayong bisag nanay lahi nga pamilya. Kahilak lang ko guys kay basta nagkulang gugugugma ug hatag, nagkulang ko og pagmahal ba, nagkulang bitaw ko og hatag sa iya nga love te ka ana, tabangan te ka. Una nga hilak ko, lisngag na tong iyo kung kalagayang hinilak, lisngag na daan. Nga thankful gid ta. Pasalamat ta sa Ginoo nga baskog, lagsik ang panglawas, kumpleto ang pamilya. Muna akong natun-an sa kinabuhi. Ayo-ayo mo perminti diha sa inyong salamat sa inyong pagtan-aw. Nahinaot ko nga naamo sa kabasog sa kalagsik sa panglawas kay mo magid na atong pangayoon sa Ginoo, kabaskog, kalagsik sa panglawas. Wa na tay pangayoon tis kalibutan mura gid. Ginatama na kong lang guys. Salamat sa paglamay, pagtan-aw. Kini inyong Mama Jinji ng Bukidnon. I love you. You're the best.